Pa, kano sa rin mo sugdan imong project? I-drawing pa man ang plano, di man na ingong madalion ang project, kay drawingon pa man na siya. Unya nakita na mo drawing ana. Anong mabalaka magkakinsay mo drawing? Yung manghod ay, bisin drawing ko na silang eskwelahan. Pa ikaw man ang engineer pa. Dapat ikaw mo drawing ana. Mo lagi, engineer ko. Kaya gud ako na mo drawing, pero sayang man po na kung ipadrawing ako sa lain. Nga naamay mong manghod. Ihatag na ako siya, kaya ako ihatag ang bayad. Nya asa man si Takloy ron? Nah, ambot na po tong bata ato. Asa ka to paingon ron, naglakaw-lakaw na po tingali to. Ako inyong gipangita. Ano sa mga diya Takloy? Nagplano ko ba kung saan ako pag-drawing? Itanawon ako ang palibot. Tanaw ko diha. Mataga ka. Sige pa, munaog na ko. Ako'y bahala na drawing karon. Pa, sugdan na natag-drawing. Pa, purgula mo gusali kining bataan eh. Naipod ka sa busing ba? Nah, salig lang si mong manghod, Juyak. Sige, bantay bitaw ha. Sige na, Takloy. Drawingin na. Sige pa. Oh, naong pulang daan, di na kasaligan. Ay magsaba ha. Ay para mag-concentrate ko og drawing. Hawad na doon ako mo drawing oy. Basta architect gid ba? Pa, Oh, Takloy, humana? impas na, nindot na kayo pa. Tanawa. Ging nanti ka, masaligay gini mata ah. Daw, pakita na ko. Oh, tanawa oh. Pa, maayo gid ay. Di bagiinan ta ka? Hawad kay na mo drawing mong manghod. Anya pa, kano sama nimo na sugdan nimong flood control nga project? Wala tra ko tawag ni boss kasi dagunit sa budget. Ako pug kag budget ani diri apa? Ano lagay mo kay pangutana? Wala lang gud ya. Mangutana lang gud ko. Engineer ba na si papa nyo? Itanak sa tinuod lang, ang budget ani dapita aming flood control nagkantidad na sa 1.9 billion. Ha? Taku agud. Hala, dakuha din nimo budget ana pa oy. Napon mi share ana pa. Malamang, kay ikaw may nag-drawing, ang kuya nagtabang pos plano, nagin mo share na. Dakuha siguro nga bungot nimo ana pa no. Mo ganing ikaw kumudako ka pag engineer na, kadagko kay kag mabungot. Tama dai pa no. Mag-engineer dai ko. Kaysa nanawag lang si boss. Oh, hello boss. Oh, okay na kayo boss. Oh, nakakuha na. Na-drawing na nako ang plano. Oh, sige. Wala problema. Okay. Bye. Pa, budget na siguro nimo na pa. Imo atong boss na nawag. Boss gani no. Nangita sa plano nga drawing kay ihatag na niya ang budget. Makakwarta na ta. Pa, may gani hawad drawing sa Takloy no? Ay unsa pa man di ay. Basta si Takloy imo na ko ng manghod. Bisin drawing sa ilang school. Riyak. Ubanay sa ko dito be. Tanaw na to. Asa dapitan na to iplastar ang tulay. Isa pa, bilin sa ko ng drawing. Kapasar kaya ni sa boss ni papa ang drawing na ko no? Hindot baya kayo ni bay? Makuha na dito ni papa ang budget ni boss niya ba? Kamu pwede nga ay mag-drawing-drawing daay ko daay. Kaya po din na papa oy. Apasan ako bi. Mas nindot diri dapita sa tunga na ibutang ang tulay oh. Pa, wala pa muna humandira ah. Iplano ko na akong tinuod no kasi ibutan ning tulay nga plastic yun kayo. Patuon naman kaya kasi mo ang boss kinanawag. Ay, tama din nakno. Sige, atuon sa nako. Isa pa, ang plano nga drawing. Ay, tama din Juyax no. Sige, palihok ko be. Duha man ni kabuok. Takloy, Oy, ya! asang plano nga drawing nga ni Papa? Wala Andraya! Ah, mo siguro na isa. Pa, tara! Dugaya bang engineer? Kinahanglan na kayo ng plano ba? Para ma-release na ang budget. Oy, boss. Oy, maayo kay nana ka. Kanina ra ko nagpaabot nimo. Bago pa man ko na human og drawing ang plano, boss. Maayo kay nana. Kay mao na akong kinahanglan karon. Maayo jud kay kam drawing mga plano no. Bahalag dugay-dugay at least. Unsa man eh?
plano boss para sa plug control. Muna plano si mo plug control.